So may muntag sa tanan, nagsunod na ni nga programa sa RPN DXKO Teleradio, and salamat sa Ginoo nga nanapunta para sa pag share na po sa pulong sa Dios. And I greet din ako tanan ng mga nagtanaw, naminaw sa radio, sa YouTube, sa Facebook, and sa Maui Musulbad si sa RPN nga kuan sa TV. And i-greet din ako ang kuan, ang tanan, the Word of God Spirit and Life Ministry, mga miyembro nga mga millionaire, billionaire, trillionaire, and quadrillionaire. And salamat sa Ginoo nga Domingo na pud karon, December 27 nga manimba tayo soon karong buntag 9 to 11:30, and 3 to 7 PM. And especially sa ano, sa Bohol ni Pastor Teofilio mo, og sa Claveria diya sa ano, sa Mati kang Bernie Sinagunya, og kang Pastor Jory diya sa ni Claveria, and sa Kwanpod sa Laguna kang Pastora Viviana Lizardo. And i-greet na ko tanan mo lagi ang akong ha. Oh, diya din sa tong sa main sa Capistrano Montalban Rizal Theater. So, Mikeson, manimbata para ayahay ang kinabuhi. And before ko mag-start is manganta sa tama Mikeson. And kaninga kanta is dali po na ako nakuha ko minsay kay na bless ko ba sa kayo sa Dios sa tong kinabuhi. And ay mag-ampo sa tanig son. Father God, I come in your presence in the mighty name of Jesus with the power of the Holy Spirit. Salamat Lord sa kanang karon nga kabuntagon Lord God na ayahay kang kinabuhi Lord. Salamat Lord nga sa opportunity Lord nga magwali sa mong pulong Lord God. Salamat Holy Spirit nga ikaw mutulo sa akong baba sa pagsulti every word nga magawa sa baba Lord God, dear Spirit and Life Lord. Salamat Lord God nga sa mga listener Lord God, salamat Holy Spirit nga open their spiritual eyes silang hearts Lord God, nga ang pulong nga malang madungog Lord God, nga muturong na silang kasing Lord God. And Lord, salamat Lord nga Holy Spirit ikaw the best teacher. Salamat sa triple anointing. In Jesus name pray, amen. Kanta sa tamayson. Yeah.
So salamat sa Ginoo. Kani nga minsay mga igsoon nga na-bless kay kuha ni igsoon kay nga si Jesus mo yatong great pearl, great price nga mabasa nato sa kuan migsoon sa Matthew 13 verse 44. Again, the kingdom of heaven is like to treasure hid in a field, the which when a man has found, he hides, and for joy thereof goes and sells all that he has and buys the field. So sabi sa Bisayon, ang gingharian sa langit sama sa usa ka bahandi nga nalubong ilalom sa usa ka uma nga sa hingkaplagan kini sa usa ka tao, iyang gibalik paglubong og tungod sa iyang kalipay siya milakaw og iyang gibaligya ang tanan niyang kaptangan og iyang gipalit kadtong umaha. Sa 45, usab ang gingangrian sa langit sama sa usa ka magpapatigayon nga nangitag mga hamiling mutya, ug sa pagkakaplag niya sa usa ka mutya nga bililhon kaayo, milakaw siya og ipamaligya niya ang iyang tanang kabtangan ug iyang ipalit kadto. So kani mga igsoon is ang minsay anis ang nagrepresent pud ani isa is metaphor man ni siya, dagan gyud siya kanang meaning. So nagpasabot ani is ang isa ni si Father God nangita siya iyang gihatag ang tanan. So nagrepresent ato si Jesus, iyang gihatag iyang bugtong anak para lang makuha ta niya, maluwas, ma-redeem ta niya gikan sa sala. And kani po siya maigso nagrepresent po ni sa kay Jesus Christ, di ba? Niyani siya sa kalibutan, willing niya ihatag iyang iyang kagulingon. Willing niya iula iyang dugo para sa ato, makuha lang ta niya, makaplagan lang ta niya. So magbasa nato, di ba? Ana siya nga he went and sold all that he had and bought it. Iyang gi nilakaw siya og iyang gibaligya tanan kamtangan og iyang gipalit kadto. So katong treasure is kita, katong pearl nga iyang nakita. And sa gihatag ni Jesus ang tanan, gihubo niya pa ka Dios, iyang gi-offer iyang life para lang makuha ta niya nga kita iyang treasure. And sa 1 Peter 1 verse 18, nagingon diya nga, nasayod ka mo nga ang gibayad aron pagluwas kaninyo gikan sa daotang pagkinabuhi nga inyong nasunod sa inyong mga katigulangan, dili butang nga kawad-an og bili sama sa salapi o bulawan. Sa verse 19, giliwas ka mo sa bililhong dugo ni Kristo, kinsa sama sa nating karnero, walay buling o mansa. Amen. So, nakita na ito maigsoon nga gibayaran ta sa bililhong dugo ni Jesus. Muna, grabe kita ka ka bililhon kay ang dugo ni Jesus, giluwas ta gikan sa
darkness gitranslate tagikan sa from darkness to light. Giredeem ta ni Jesus tungod sa iyang gugma sa tuwa maigsoon. And gihatag ni Jesus yang life for us tungod kay nahigugma man siya. Yang giula yang dugo sa cross because of love. And that's why akong siyang katong kanta maigsoon dito na nakita nga kung gi-offer ni Jesus yang life para sa tuwa, para mapasay na tong sala, para ma-redeem ta gikan sa hangit-ngit. So kita pud igsoon ato pong i-offer tong life sa iya. Kay nahigugma man ta siya, amen. So ato sang ibaliktad ba nga siya na pud atong treasure nga ang nakita nato. And unsaon mato nga kaplagan nato ni mga igsoon nga si Jesus man atong treasure is by obeying his word. Let Jesus nga mahimo siyang hari sa imong kasing-kasing. Diba, bisag wala katong mga anak sa yawa, pareha nang seeking kay sila, nangita sila mga Diyos, Diyos sa bato, Diyos sa mga kahoy, sa hangin, unsa pa nahimo nila Diyos-Diyos because na sila heart nga mangitag Diyos, seeking kay sila. Diba, wala sila kabulong nga, katuloy lang gipangita is Jesus day to day. Atong labaw pa sa pure gold ang word. So kay di ba si Jesus yang gihatag yang kinabuhi sa tuwa. So same sa bun sa tuwa is ato pong i-offer atong life, atong lawas, a living and sacrifice nga atong baton is to obey, atong tumano niyang pulong. Because ana man si Jesus nga if you love me, you keep my word. So kung nahigugma ta sa Dios, so i-offer man natong life atong mutuman ta siyang pulong ba kay nahigugma ta sa pulong ay nahigugma ta kay Jesus. So atong tumanon yang pulong. And nagingon din sa 1 Corinthians chapter 6 verse 20 kay gipalit na kamo sa usa ka bili, busa himayaan ninyo ang Dios diya sa inyong lawas. Amen. So sa tanan itong buhaton sa itong lawas, atong himayan ng Diyos, sa itong party sa itong lawas, sa itong mata, nga maglakata sa pagkabalaan. And sa Romans chapter 6 verse 13, ayaw ninyo itugyan ang mga bahin sa inyong mga lawas ngadto sa sala. Aron kini himuong mga galamiton sa pagkadili matarong. Hinunua, itugyan ninyo ang inyong kagulingon ngadto sa Diyos, ingon nga mga tao nga nangabuhi gikan sa kamatayon. Ug itugyan ninyo ang mga bahin sa inyong mga lawas ngadto sa Dios aron mahimong mga galamiton sa pagkamatarong. Amen. So tanan atong part sa tong lawas is gamito nato for God's glory. Diba kung unsa imong kay matag-usa sa manato kay na may mga gasa. So ato nang gamiton para sa iyang kahimayaan. Kay nabas Bible nga kung imong mata mag moy dahilan ng mga kasala ka, lugita na lang na kaysa magtukag impyerno nga kumpleto. So metaphor gyapon siya nga gusto sa Dios nga maano gid ta. Malangit kita tanan pero ang tao naman siyang pagpili. Di ba na siyang pagpili. So ang tao gi naray sa iyang choice. So ang gusto sa Ginoo is atong likayan ang sala. Mugi ni ang hinungdan nga nung tingalang uban ay sakit. Magkasakit, titungod man sa lainong dan. Nga, mingin sa Lord, wa mo ko naghimog dautan. Pero wa mo ka nito sa pulong sa Diyos. So, sala, gyapon. So, makita nato nga si Jesus, kita nato nga iyang gi-sacrifice, iyang tanan, gibiyaan niya, iyang pag-hari Diyos sa langit. Iyang gi-offer tanan, nagpaka-giwala niya pagka-Diyos. Iyang gi-kuan, mag-ihubo niya pagka-Diyos. Kaya gusto niya nga luwason ta. So same po sa tuwa nga ato pong ibalik siya ba nga Lord at atong i-offer atong kinabuhi para siya. Kay atong baliktad ni Lord imong gihatag nagpakamatay ka sa cross. Ikaw po nga ikaw sa imong kagulingon nga Lord salamat kaayo. So imo sang i-offer imong lives para siya. And mabasa nato sa kang Peter nga kinabuhi mga igsoon sa Mark 10 nga gibiyaan niya ang tanan. Mark 10 verse 28, si Pedro misugod sa pag-ingon kaniya,
Tanawa, amo nang gibiyaan ang tanan og misunod kami kanimo. Si Jesus miingon, sa pagkatinood, sultian ko kamo nga walay bisag unsa nga mibiya o balay o mga igsoon na laki o mga igsoon babae o inahan o amahan o mga anak o kayutaan tungod kanako o tungod sa maayong balita nga dili makadawat o usa ka gatos kapilo dini niining kinabuhiya. Karon sa mga balay o mga igsoon na laki o mga igsoon babae o mga inahan o mga anak o mga kayutaan uban sa mga paglutos o unya sa kapanahonan nga umabot kinabuhing dayon. Amen. So si Peter siyempre mangisda ba siya. So giyang gibiyaan yang pamilya para musunod kang Kristo. So unsa may makita nato, unsa may ang nakuha nga gibiyaan yang tanan. So sa Acts 5 verse 15 basahon nato. Nga tungod ni ana ilang gidala ang mga masakiton ngadto sa kadalanan og gibutang sa mga lantay og mga higdaanan aron nga ang pag-agi ni Pedro bisan sa iyang anino og nalamang malandungan unta ang uban kanila. Sa verse 16 og gikan sa kalungsuran nga kasikbit sa Jerusalem nagpundok usab ang daghang mga tao nga nagdala sa mga masakiton og ang gisakit nga mga hugaw nga espiritu og silang tanan nga ayo. Amen. So kita nato mga igsoon si Pedro iyang gibiyaan ang tanan, iyang pamilya, iyang trabaho, iyang negosyo. Pero unsa may ang nadawat bisag anino lang mga igsoon nga ayo mga tao, mga masakiton. Mupug iyang gibalo sa Dios sa iyang kinabuhi. And basahon po nato kang Paul mga igsoon sa Philippians chapter 3 verse 8. Dugang pa ni ana, giisip ko na ang tanan nga walay bili tungod ya tungod sa kahibalo mahitungod ni Kristo Hesus nga akong Ginoo nga labaw pa kaayob kabililon. Tungod kaniya gisalikway ko ang tanan o giisip kong basura lamang aron maangkon ko si Kristo. Amen. So gihimo niya ang basura tanan, gihimo niya ang pag-abogado niya, iyang pag-bright para makuha na niya si Kristo. Masunod niya. And basahon unsa may gibalo sa Dios sa iya pud nga iyang gibiyaan tanan iyang kabright, di ba? Kay wang tao ang Dios so mansyag tanaw sa imo, kay ang wisdom sa kalibutan is foolishness in the sight of God. So basahon nato sa Acts chapter 19 verse 12 nga tungod ni ana nga ang mga masakiton gidad-an og mga panyo o mga tapis nga nadapat sa lawas ni Pablo og sila naayo sa ilang mga sakit og namiya kanila ang mga daotang espiritu. Hallelujah. Makita nato igsoon nga pinaagi lang sa panyo sa iyang tapis, di ba? Natandog lang, naayo na itong mga masakiton. Kay, nakita na ito nga iyang gisalikwayan tanan para lang masunod niya si Kristo. Napa-example igsoon, pero di na ito siya awaton kay siyempre, mula gini. Sa Mateo chapter 19 verse 20, ana itong batano, no? Ang batanon miingon kaniya, kanang tanan akong gituman, unsa pa may akong kulang, gignan niya si Jesus. O si Jesus miingon kaniya, kung buot kang mahingpit lakaw, ibaligya iyong kamtangan o gahalin, ihatag sa kabus o makabaton ikaw o bahandi dito sa langit, unya balik o sunod. Amen. Sa verse 22, apan sa pagkadungog sa batanon, nining pulunga, milakaw siya o nga masulubon, kay daghan mo kay siya katigayunan. So muni atong dili awaton maigsoon, di ba gignan sa Dios nga ibaligya tanan imong kaptangan o gihatag sa kabus nya kwartahan man kay siya. So wala man niya gihatag kung iya pa tong gituman ang gingon ni Jesus ay ihay kay siya maigsoon kay ang patay mabuhi gyud. Makita nimo ang signs and wonders and miracles ang kinabuhi once nga imo bitang biyaan ang tanan unsa ang nasa imo ha? Unsa tong mga butang nga wala nakapahimot sa Dios nga muy dahilan nganong mabisita, muy dahilan nganong wala tay panahon sa pagbasa, wala tay panahon sa pag-fellowship sa Dios, wala tay panahon sa pagsimba. So biyaay na maigsoon kay munay may imong tunok sa imo nga imbes ayahay gyud ka na mapaingon ka sa bankruptcy. Kato, di nato tuawaton tong batanon kay tungod siyang kadato yang katigayunan dagabi yang kakwartahan kisyo kay siya di niya kaya
i-sacrifice yung kahago tanan. Muna ang dato, lisod kung sa Bible na ingon, nga lisod kay makasulod sa gingarian. Kaya siyempre, grabe yung paningkamot, pila ka years yung trabaho, tanan yung gibuhat, para maangkon lang na. Nga, ibaligya lang din, ibaligya, dahil niya pangatag sa kabus. Di ba kung nunaon ni mo, pwede mang gid Lord nga, ako lang nang ibaligya, gamitin ako sa pagministeryo. Inana ba? Pero ang gusto sa Dios is mobile lang ka. Kung unsa yang giingon, ay nag-question nga inana, obey lang gid ka. Kay obedience is better than sacrifice. And babasa nato sa Romans 12. So sa matag usa to, isa man ta diha kang Kristo, one body in Christ. Sa Romans 12 chapter 12 verse 5, mausab kita bisan daghan usa kita sa kalawas diha kang Kristo. Ang matag usa ka nato kabahin sa usa ka sa usag usa. Verse 6. Ug kay nabatonan man nato ang espirituhanong mga hiyas nga nagkalain-lain sumala sa grasya nga gihatag kanato, kinahanglan nga gamiton nato kini kon magpropesiya sumala sa gidakon sa pagtuo. Kung pag-alaga diha sa pangalagad nga nagtudlo diha sa iyang pagpanudlo. 8. Ang magmaymay sa iyang pagpangmaymay ang nagamot diya sa pagkamadagayaon nga nangulo diya sa kadasig o naghinlo sa mga buhat sa kaluoy diya sa kasaya. Amen. So, isaram ta diya ang Kristo. So, sa matagusa, dili man pwede nga pastor tanan, evangelist tanan, prophet tanan. So, matagusa sa tuwa, nagitay gasa nga gi-impart sa Dios sa tuwa, matagusa. So at nara sa tuwa unsa unto pag-discover nga ang Holy Spirit mo imo giya, Lord, unsa may akong gasa, Lord, nga gamiton nimo akong lawas, akong tanan sa ko, Lord, for your glory. So kung ako, nga keyboard ko, kung naiga guitar, napoy nagdrum, di man pwede tanan magdrum. So kani siya is for God's glory nga isaram ta diya ang Kristo. So kung imong gasa may ka manilig, imong inangasa kay malipay man ka manilig or magmap or magkuan kay para man sa kaymanan kaymayan sa Dios. Kung uban busy may ko pastor, wala mo time ana kan ana kanang napoy uban nga wala poy time sa pagkuan, di ba? Mangita sila grason nga para makalikay nana niya, bisag uban gali, bisag dili nila gasa, ilang pugsun ba nga sapatos nga piot nga guganan mo kani imong pugsun og suoton nya digid mas di man ma-fit sa imo. So dili gito ni mo gasa. Ang gasa is ma-fit sa imo og malipay ka nga sad siya tan-aon sa imo spice sapatos kay fit man. Kay kung la pareha nang di ka ganag ay pa, di man kanang sa pagkanta ba nga ganahan ka kanta pero ang kanta dili ganahan sa imo. Murag inana gid nga imong ginapugos pero para man sa Ginoo. Pero perfect timing, di ba? Kaya ang gasa gid nga game part sa Ginoo kanang diretso nimo makuan ba? Kanang diretso nimo makuha kay imo man ang gasa. Dili na ka magpugos pa, pugson pa nimo kanang nanagid sa imo bitaw kay game part naman na sa kay ang Holy Spirit man gyud magbuot kung kinsay unsay ang gasa yatag sa imo. Asa gyud tumabasa gali? Nga taon sa nato. Ah, lagi. Basta nato sa Bible nga ang Holy Spirit mo'y siya'y magbuot kung unsa'y agasa nga ihatag niya sa imo, di ba? Depende po na sa imo, sa imo kasing-kasing. Kaya ang Diyos, waman siya nagtanaw sa imong outward, nagtanaw sa imong heart, nga, bisag unsa, pareto kay Samuel, di ba, nakita niya nga, Lord, kanin naman siguro, kay taas, guwapo, pero dili man gipili sa Diyos, yung gipili si David man, nga guwapo, gyapon, pero mas kwanto iyang mga magulang. Kaya ang Diyos, nagtanaw man sa kasing-kasing na tao. Mugay, say, dito po na maka-judge yung mga tao, nga makita na to, nga, inana, kay wata na sayod po, di ba? Nga, diritso ni mo i-ano ba, i-judge bitaw nga, ah, kuhan magiga, nana. Pero wala takabalo nga, usay, ingat na ni time nga, bisig angel ito di ay.
kay imong gi ano ba nya gitan-aw man imo yang gawas nga kuan nya makita nimo kanang pareha nang mga bigger nang mga pulubi nga makita nimo hugaw kayo nya di ka ganag dul kay baho inana bitaw nya pasalamat ko sa Ginoo is katong nag ano ko sa nag OJT ko nagoy nga siran gyud nga buta akong gi padawat kay Kristo ana and taganaw sa trucks buta man siya kay nagto ko makita na to niya. Salamat ko sa Ginoo nga walain magin mag ay ang chadam yun mag-share mag soon is makabuton kang kalipay nga dili ni makuha sa kalimutan nga pag masira ni mo siya ah lamik yung bisag isa na ka tao bisag gajim ko na ko yung nakita nga ano na natigulang akong gisiran sa pulong sa Dios ba wala siya nisugot kaya binyag naibayad siya dong wala rin po yung dalakwarta na isa sa kuha so akong gisiran adaw ipadawat ako Jesus ako din tong giampuan to yang bukol siyang ano si Antil dayon ako din gipasnak alipay kay oy asa dong asa gapit yung simbahan dong matur ako dito adi man ta mo salig tao so salamat ko sa Ginoo nga bisag inana kagagmay nga mga butang imong kalipay ba dili ma di mabayaran nya siyempre kung makalu, maluwas ba yung isa diya sa Dios is maghugya ba yung mga kalingitan mga anghel malipay sila kay siyempre kalag ba na dili mabayarag bilyon isa rana siya pero grabe nga lipay kaya ang tibok kalingitan ana so pasalamat po ta nga parehan niyang akong gikuan karon nga i-share po nato sa uban siyempre atong Great Commission sa the Word of God's Spirit and Life billion souls man so i-share nato sa matag nga kaila kung dili sila mo mukuan so it's up to them na mangid na kay bisag akong makasmit mag-share ko ah katakatawa lang, ah, sige lang. Para man sa Ginoo, di ba? Ang imo lang is i-share. Ang i-share ni mo, ang Ginoo na yung magpatubo. Na uban nga, ganahan kami minaw, musimba pa. Pero, kung sa atkuan pa, i-discourage kasi awa ba nga, mundang siya. So, pasalamat gyapon. So, ako is, pray gyapon nga, pasalamatan ako ang Diyos, sa tanan. So, acknowledge po ng Holy Spirit perminte. And, last, week, grabe ang mga pamuhat sa Holy Spirit kay permintik ko niya iparemind kanang mulakaw ko lang lungag automatic din baka kung sa tawanan pa sunog ito kay mulakaw naman ko kanang ipanaog ko anaog dito kay naikuan automatic ba ako namitang kung huna-unaon ni mo siya murarag kanang huna-una rani mo ba pero ang Holy Spirit ito kay na-experience ako ni katong dito pa ko sa City Central na may intersection nga math kanang mga bright ba murag sa isa ka 25 ka classroom sa 25 ka mga sections so nagrepresent tag duha-duha so ako apil na ko ato kay pinagi sa gasya sa Ginoo bright man ta amen so isa ko sa representative so nagpaampo rin ko ni daddy di puwi ko dibi nga maka-award ko kanang madaog ko ba makasulod ko sa tabi sa top lang so ato gyampo na din nga Holy Spirit mo guide ana din so nag-start na unya una simple pa man so maka-answer pa ko daw bi nagkadugay ana ko lisod man kaayo pero permintin ako una-una sige man ingon si daddy sa ko nga Holy Spirit acknowledge sige acknowledge Holy Spirit unsa ba gyud kanang unsa-unsa ani kung diligid ko kabulog yun ato kay lisod good siya kay murag wala na ako kakuha na ito ba so see you yung Holy Spirit pag ingon nga sige 5 4 kalit man mukuan mo flash ako baka nang murag una ragod 5 ang isulat 5 pag ana la sakto una na ako bisig nakasalagma ako ato na ikaduha na pud wala yung buong kabalo una ragod siya una mong kalit lag sulod ba 3 ang answer. Nagibutan na ako. 3. Anak ni Ngodayan. Das, sakto na sad. Ikaupat, bigid nag-iksoon. Akahingan ko ato. Naabot lang ko sa top 3. Sa una-una ni mo, 25 ka sections. Unya, na-representative every section. Tagduwa. So, nga, makayon kang top 3. Grabe ang Holy Spirit may iksoon. Kay, one yun siya, mauna-una ni mo. Imong una-una is, una-una rato. Pero Holy Spirit, ito na muhat ato. Bisag sa mga yabi, ang Holy Spirit ba makita niyo bitaw sa imong
hunahuna na dito gibutang nya nabilin dito nakalit nang kana muna grabe ka pasalamat perminti ko i-remind kay syempre perminti man imo acknowledge ang Holy Spirit sa tanan nimo buhaton makita gini migsoon grabe gid gani ang Holy Spirit kung masuod nimo kay perminti gid perminti ka ano ba pero salamat sa Ginoo kay walk by faith man gid kung night time nga murag dili mala anong una-una nimo nga wala may night time nga makauna-una ka murag dili sumuba ang iawa man na ga hulungan kanya sige ay nakuha na dia kanang murag murbito basta makauna-una ka na sa imigsoon nga ang iawa man na magperminti magkuan sa imo nga anana kan tuon sa kamingaw usay gi pagkuan dia anana ba mag suggest sag mga butang nga dili maayo and ato ang imo lang huno na unis kato mga maayong butang igbuhat sa Dios sa imo maigsoon daggan gistanan muna uban nabat sa Bible nga ito ilista to nimo syempre na time biya kung sa tawhanon pa kuanon nga sa yawa ba kung dili ka kanang dili ka kanang anang grounded sa pulong sa Dios kana gid iya kang kuanon gusto mong ginya mo imperno ta kung ang desire sa ni Father God is billion souls gusto niya maluwas tanan ang iyawa po gusto po siya billion souls ma imperno gusto niya tanan tao ma imperno muna yung desire pero kay di man tama pili kay God is for us in us with us man di ba the spirit of Christ that raised Jesus ang spirito sa Dios nga nagbanaw kay Jesus Christ is the same spirit na sa tuwa muna grabe kaya ay maigsoon niya pasalamat ko sa Ginoo nga ato mga desire sa kasing-kasing gihatag na nanagid igo ra man ta mo to kay ang pulong sa Dios sa Mark 11:24 is pray believe and receive grabe ka sayon maigsoon igo ra ka mo ampo pasalamat nadawat na din nimo din unaw nimo layo ra kay tinud ang kuan imong kahago mo ingin sa Bible nga ang panalangin sa Dios dili ka kakuan ang kahago ang kada ha ang makadato pud dili makalupig ang kuan kahago kanang imong pagkayod gyud nimo ba madato gyud ka and salamat sa Ginoo nga napayuban nga mga isa ra man ta diya kang Kristo di ba nay uban nga katong nay gasa nga giver mga igsoon nga iyang gasa mo gid na tinghatag muna sila katong gusto kay muhatag para man sa Ginoo appeal gyapon niya sa ano sa isa ra gyapon ba kung unsay reward nga dawat sa leader kuan bud siya kanang tagana nakaambit bud siya kung gihatag ka sa dautan na sa Bible di ba kung muhatag ka sa dautan so siyempre kaambit bugas pagka dautan and katong muhatag lang kag tubig di ba baso nga tubig sa ubos nga alagad sa Dios iyang gante imong madawat haleluya how much more kung gitagaan nimo sag dako tubig ra gito how much more kung dako imong yatag di ba so koke imong yatag amen so madawat gyud ka sa iyang gante muna ang pulong sa Dios nga kung wise ko ako wise man ko atag ko sa leader nga ano matinud-anon para yang ganti dawat pud nako kung unsay nasaya amen so muna ang sekreto maigsoon sa kuha nga wala man ang tanan manggod dumalabay ra manggod nga tanan butang mahanaw ra man na saon ani mong million nimo so atong gamiton for his glory and ibalik na kong dungog gimaya sa Diyos, salamat sa mensahe nga gihatag ni Pastor Jiho Caslam. So salamat kay ko sa akong mga anak nga gamiton sa Diyos. Tungod kay nga nung magpagamit ka sa Ginoo, grabe ka super hayahay. So kami nag-harvest namin sa mga panalangin. Kaniadto kogi kami nagtanong. Amin ni Mixon, ulay na ang pinakadabas.
mutuo lang ta kag ginoong Hesus. Wala lain nga pagkaayahay sa tong kinabuhi. Everything in this world will not satisfy. Only Jesus. Dili nimo wala gyoy makatupong. Because Jesus is the source of all. Diha lamang kaniya makita nato ang katagbawan sa tong kinabuhi. Diha lamang kaniya, no? Wala tay sakit. Ako mga anak, wala sakit. No? Ngano, human naman tagi ayo, human na tagi luwas, human na tagi bless, matod pa sa Ephesians 1:3. Blessed be the God and the Father of our Lord Jesus Christ who bless us all spiritual blessing in heavenly places. So kung mag-isigot kitag, blessed in spiritual, all spiritual blessing, nalangkob na tanan. Unag yun, dihag yun ka i-bless ang espirituhanon mo sunod ang mga material blessing, financial blessing, physical blessing. So kato minsay ni Pastor Jiho ganina, nga the treasure nga nakaplagan sa tao, mauna kita. No, kanang makita, sama good nga kakita kagbulawan diha ng yutaa. O niya kapag pagtanaw ni mo na idaghang bulawan, imong ibalik og lubong o imong paliton tong yuta. Na? Kaya na ang bulawan. Tinuod na. Kita ang treasure nga nakaplagan sa Dios diri sa kalibutan. Munang hinungdan nga iyang gihatag iyang bugtong anak. No nga sibisan kinsa nga motuo kaniya. Makatoliko, maborn again, masabadista, ma Pilipino, ma Amerikano, ma Chinese, whosoever believe it on Him should not perish but have everlasting life. Muna ito, pagkanindota sa itong kinabuhi. Tungod kay niyan ako sa harvest time. Kaniato, sige lang kong tanong, sige tanong. No? So, maabot yun ang panahon nga, mo harvest kita because the word of God never fails. That your labor in the Lord is not in vain. Unang hayahay. Umulipay ko sa kumang anak nga gigamit yun ang upat ko na kakanag. Si Joas, drummer. Si Dara, siya ang nagkuan sa live stream. Si Deborah, mo itig operate sa overhead projector. No? O nagtuog ko nga silang tanan magkawali. Tungod kay ang atong our vision is to reach out billion souls. Well, igo raman ta mo to. Not by might nor by power but by the Spirit says the Lord. Ang Dios na ang mamuhat. Ang ato lang buluhaton, just only believe what is your vision. No, because the Bible says people without vision perish. What am I mo kinadlo natay pananaon? No? Doon na tayo pananahon na gihatag sa Diyos na to na sa dili pa mabalik si Jesus billion souls. No? Yes, dili ta mutuo sa to na kita. Dili ta mutuo sa to na dungog. We believe what the word says. No? Munang hayahay itong kinabuhi. Bisan asa tayo, we are more than conqueror because God says, if God is for us, who is against us? Wala. Wala may gigawin ni mo. Kung mag-Diyos ko tagyawa, wala na. Di na ito kaway ang tao. Ang yawa mo injik sa tao, imong hinginan ang espiritu sa demonyo nga nag-injik sa tao. Amen? Mawala ang sikrito. Di na ito kaway ang tao. No? Si Adel, si Judas, di-injikan sa yawa. Tungod ka ang yawa na minaw, man, tungod ka si Judas na minaw because of money. When I use the Bible, the love of money is the root of all evil. No? Ang Diyos nagtanaw sa itong heart. No? Nagtanaw sa itong heart. Nung nagingon ni Jiho ganina nga si Samuel, ang iyang pananaw, si Ilab kay taas, guwapo. No? Abi na may isoon karong panahon na kita, mutuot na sa mga bright kaya may English. Kay matod pa nato makini bright ni maani kasabot abi ang tanawa mga bright nato sa nasod nato sa Pilipinas ha di ba corrupt ang resulta imbis ka si Marcos maayo ang pagdumala kay nahimo tang number 2 number 1 sa atong economic say na ito mo naminaw ta sa hulhog sa yawa galing kay ang mga Kristohanon kaniadto dili ka balum mo ampo ang ilang buwan hinaut unta
unang palpak ilang kinabuhi. Muna nga itong nasod, salamat na kay natay presidente nga isog. Huwag nagtuon na pag kong lain ang mga presidente nga mapuli sa atong presidente kay siyempre, mamalibalaot nga every six years, lain na po ang presidente. So, we pray nga nalamot tayo membro ng mga presidente, mga mayor, mga senadores, kay mawagtang ng corrupt sa atong nasod. No, nag-ampo naman yung kung nawagtang, nawagtang yung na siya. No, in the spiritual line, wa na, nagsugod na. Kaya aminin mo, bisog kung saan natin pamaagi, no, sama ni, sa pamaagi ni Pacquiao, maayo man, pero kung ang tao dili makabig sa Ginoo, di guna mausab. Kaya ang kausaban sa itong nasod, only Christ. That let Christ deal in your heart that your life will be changed. No? Kaya kung maaytag plano niya ang mga tao, anak sa Yawa, naagin ang kurat, naagin ang panlimbong, di guna kalikayan. Bisa kung saon palimo ang tao patay, maghimo ka ka ng gitawag karon o little injection, bisa kung saon na itong himo ni Ana, because naatay kaaway si Satan. Bawas kung ang tao ma-born again, mahadlok na mo patay, mahadlok na manlimbong, mahadlok na mga bit. Yes, nga naman tungod kay naa si Kristo sa imagasing-gasing. That's why Jesus said, without me, you can do nothing. Wala si Kristo, wala tayo mahimo, bisa kung saan ito baling kamot. Your life will not be changed because the nature of Satan imparted to the human race, this nature of Satan will eradicate. Mawagtang when you accept Jesus Christ, your Lord and Savior, your Master. Kaya dili mausap atong kinabuhi, pinaagis itong palingkamot. No! Si Kristo ang makapausap sa atong kinabuhi. Ang iyang pulong. Yes. Siya. Muna kaingon ko nga ang tao nga willing to offer their body as a living sacrifice, God will change your life. Dili ka mahulog sa bangag. Dili ka matunog sa lansang. Dili ka magsakit. Di ka madutag sakit. Why? Because your body is the temple of God. That's why the Bible says, ang maguba sa temple sa Dios, Dios will destroy the temple of God. God will destroy him because the temple of God is holy and you are the temple of God. Muna nindot asang kinabuhi, di ta madutan. Why? Sakit. Muna itong kinabuhi, di kalibutan. Super hayahay. No? Tungod yung teaching mong na ito, wata kasamot. When you walk in the Spirit, life and peace. But when you walk in the flesh, death. Why is death? Because sige ka huna-huna sa iyong problema, sige ka huna iyong utang, sige ka huna-huna sa iyong abang, sige ka huna-huna sa iyong gikinhanglan. Pero kung ang iyong huna-huna, you are always thinking about the Word of God because the Word of God is spirit and life. When you walk in the Spirit, walking in the Spirit, you are walking in the Word of God. What the Word says, you will do it. No? Dili ka matuloy sa iyong nakita. Bisan bilahan ka sa iwa, ya, di ka matuloy. The work of the Satan is using these five senses. This is the dangerous tools that Satan used na dahil mga leaders na bagsak ang matay. Oh, kaya wa mas nakabalo. Ngayon man sila naapas sa unod. Kaya mga leaders nga naas unod, wa ginay nada, kalugay na, di, tiklo na. No? Mamatay man ka, sige guno na. Pero kung maguno na kang everything is fully fit, pagkayahaya. Ako yung na-discoverihan. Na, wa ko, wala ko'y bayaran nun, tungod kayo na akong papa, provide. Everything is fully paid. Kung sa tawhanon, paigsoon. Kung maghunahuna ka sa tawhanon, huwag ginalim ang kinabuhi. Siga hunahuna sa iyong bayro nun. Siga hunahuna sa iyong kaunon. Siga hunahuna. Ay, hunahuna, ala. No, just put the mind of Christ. Kaya kung imong mas tulog ang hunahuna, ni Kristo makaingon ka super hayahay. Kaya kaya naman itong time, igsoon na, pa'y musunod na ito karon. So, importante sa itong kinabuhi si Jesus. Ang kasalubharan sa nasod sa Pilipinas, only Jesus. Let Jesus enter in your heart and let Jesus rule in your heart. Then your life will be changed. Kung ang tao ma-born again, wala na'y gubot, wala na'y patay, wala na'y kurap sa atong nasod. Let's teach the people the Word of God.
Mula ba? Habis kung sa ulimang mga tayo, pamaagi ba? Pag-aagi, no! Preach the gospel. The gospel will change the life of the people. The gospel is the word of God. Jesus is the word. Wala na lain. Huwag ay kalimot, igsoon ka nung kanyang alas libi, magkita ta diha sa Capistrano Montalban. Result cheater. Magsugod atong panibaw na alas libi nga sa alas 11:30. O sa hapon, alas 3 nga to sa alas 7. No? Alas 7 to alas 3. Oh, alas 6 day. Sorry. So, ako ka mong invite to join our fellowship. Karong adlaw. We will meet. Diha sa Rizal Theater. So, mag-aampo na tayong soon. Wala lagi lain. We will bring to you Jesus because only Jesus will change our life. Will give us eternal life. Will give us joy and peace. Only Jesus. Okay, let us pray. Father God, salamat sa mga pulong na imong gipadayag karong buntaga. Salamat sa imong pag-bless sa tanang listener from the north, south, west, east. Thank you sa imong nagatabon kada sa mulunda na nagakural kanila. Nga bisan asa sila kong magsimba, maglakaw, safety lang kinabuhi, tungod kinabis kang magbalantay. Wala'y magkulang ka naman, Father God. Salamat Lord, akong mga igsoon, akong itubo yung akong mga igsoon sa Word of God's Real Life, sa lain-laing mga nasod Lord. Salamat sa people nga imong gihatag kanila Lord. Salamat sa triple income nila Lord. Nga imong gihatag nga fibol sa imong mga anak. Nga ang ilang mga gitrabahoan kumpanya dili makatulog, dili makatulog. Hangtod nga i-increase, i-triple ang ilang income. In the mighty name of Jesus. Salamat Lord. Sa akong mga isuon nga nagtrabaho, sa lain-laing mga nasod, sa ilang mga desire that you will grant it according to their desire. Og salamat, Father, nga manguli sila nga buhong sa salapi, bulawan, panalangin. Salamat, Lord, sa imong paggamit kanila that you will use them hangtod nga ikaw mabalik, Father God. Nga sa dili pa ka mabalik, Lord Jesus, billion, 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 billion souls. Nga mong ma-reach out, among ma-train, ma-equip sa imong pulong, tungod kay imong pulong, labaw ka, bililhon ka sa pure nga bulawan. Huwag salamat din ka mong tagon, Lord, nga magabaha ang mga kalag. From the north, south, west, as diha sa Word of God's Spirit and Life, Pastor Alfred Caslam. Huwag salamat, Lord, sa victorious life. All the glory belong to you. In Jesus' name we pray. Amen, and God bless you.